May? Ano? Na? Tatakang gawas na. Tataman hapon sa gawas na. Dali. Pag-ilis na. Unsaon pag-handle kung sa puto ng imong asawa? Una nimong buhaton, dapat lambing-lambingon nimo siya. Basin, aduna siya problema. Nay, na, tatakang gawas na. Uy, ano ka? Bisapot lagi ka. Uy, okay ra ka? Okay ra ko eh. Hawa, be. Kaya ko sa mika. Take note, kung ingon ato gani ang tubag, maingon, okay ra ko eh. But pasabot ana, dili na okay. So, ikaduha ni mong buhaton, mangita kag pamaagi, nga dili siya magyaw-yaw. Kay once makahunat na nagyaw-yaw ang babae, tanan ni mong mga sala sa una, balik-baliko na nila. So, ingon ani inyong buhaton. May, tanan na, natatagawas na. Oh, uy, ngano ka? Ano ka ni mo eh? So kung dili gani mo salir ang number 2 nga techniques, mangita ka lain nga pamaagi or maghuna-huna ka nga bulahaton sa balay basin maunay nakapa sapot niya. So manglimpyo ta. May guman ako limpyo ha, mga ta dito sa gawas mo ha. So kung mahumana kag limpyo, lambingo na po na to balik siya. Uy, sana all! Uy, tanan, mga tagawas na, man ako limpyo. Ano ba sige? Samok yan. Samok ka. Uy! Kung dili gani gihapon mo sa ler, mo palita og pagkaon nga paborito niya. Aliman ako og palit diri paborito ni mong burger. Ali, mahal ka ni. Tag 1 million na mo sa net. So, kumukaon na gani siya, but pasabot, naulian na siya. So, padayon ra gihapon ang atong paglambing. Magputko tagamay para malipay sila. Ken, kinsa ni si Joey Hill? Text man ni mo. I miss you daw. Tamne. Ha? Tubag. Kinsa ni si Joy? Kung ingon ana ganing sitwasyon, masakpan ka nga ng babae ka, walay daghang pangutana, layas na lang sa inyo ha.